Mahadong buntag may gala si Dr. Kagabi ini sa Doktor sa Kahanginan. Gi-critic akong mga anak sa akong naong sa Facebook, may gala ba? Kay ngano daw nagtakilid daw ko. Ha? Ang pangit daw kayo nga view sa akong naong, side view. Karon nakatubang na ko sa nakatubang na ko sa cellphone. So kung adto mo sa facebook.com/edward.kagape, nagatubang na ko ninyo, gatanaw na ko sa inyo. Kay kani ako mga anak may ngalan, communication critics. Basta pertaining gani sa internet, mga social media, maminaw lang jud ka sa ila kay kasabaan man ka. Kasabaan man ka. So kamo mga tibuok kalibutan, nagatubang na ko ninyo ron, wala na nagtakilid kay nya gipalong na po nako ning flood lamp diri sa tubang nako may gala kay mo singkit nako, singkit pas insik. Usa silaw man kayo di na ako mabasa na nasa sa screen sa akong cellphone. Mao ay di na lang nato nya, di daw ko nila pabasahon kay magkuan daw maputol daw ko istorya. Okay, sunod na lang tas mga batan-on may gala kay sila may kabalo. Ang istoryahan ako karon may gala, kaning sakit sa likod o sakit sa kilid. Sa atong niaging semana, siguro di lang kay gatos ako nakita pasyente may gala nga magsigingon nga sakit akong likod. Ang pinaka kayo, interesting case may gala kay ang una gyud niyang complain sa ako, sakit ang iyang left lower quadrant. Kamong wala pakibalo ang left lower quadrant. Pangupya mo dito sa inyong silingan, oy. Kung wa mo kibalo ang left lower quadrant, kundili na may mga drawing ng inyong mga kasangkayan nato diya sa kuan, mga fan disal. Mga fans nato diya sa Doktor sa Kahanginan. Kuan mo pangupya na lang mo diya sa inyong silingan, sa inyong kuan kung unsa nang left lower quadrant sa tiyan. Okay, so ang iyang complaint na higala 63 years old din siyang babae. Ang iyang complaint yun nga sakit ang iyang kilid. Pagkahuman mudagan sa likod, ingko Santa Cruz Digos. Asa ka ni paingon ng istorya di un amor ni manang. Nya kay nagpingit naman siya kasakit ba. Ingko nang unsa man gyud ang sakit nimo kay ang imong symptomatology, di mo focus akong utok, bisag asa man paingon. Mo ingon kag left lower quadrant, dili gyud ka mo entertain nga maingon nga, uy, basig arthritis sa likod, di ba? Kung kamong mga doktor nga tigpaminaw nako, ubay-ubay taon, daghan jud kay mo gyud maminaw ba kay usay maghilom-hilom lang gani ko. Mulabang lang ko sa klasada. Maingon mo na yan nga, sir, minaw ako ba? Ingana gini sige yung tiguan ka nagala sa medical society ba. Mo respeto gyud ang uban nga doktor. Nya, may po daw akong input kay anyway kung lain ang ilang specialty, na po sila imutunan. So, mao lagi ni. Ang left lower quadrant pain, usually yun, ako gina entertain mahingala, cancer of the colon, tumor sa colon, diverticulitis, naka-explain naman ko sa inyo anang unsa ng diverticulitis, kung wala pa mo kadungog anang unsa ng itisa na, diverticulitis, pangupya sa inyong silingan, kay maayo kayo na pagka-explain ko mga 3 years ago. Mayroon na yung mga, usbadok, wa mo kiyawi, pati lang dagan ng subject matter na sa kong utok may gala, di na kumuhuman. So, isa pod kong babae na ovarian cyst.
Kung dili gani na ovarian tumor, kung dili gani kanang naay tumor sa mattress. Ang pinaka pirmi gina ma-mistake for other doctors diagnose ang Dunlop. Maingon mga sakit sa left lower quadrant sa abdomen, kadaghanan yun. Siguro nakadiagnose na ko sa inyo, nakadiagnose na kong pasyente, siguro mga isa kagatos may gala ba, na sakit ang left lower quadrant. Time pa atras ako be, basig daghan kay sa inyo nga wa kaburo asa ng left lower quadrant. Anyway, balik ko na ako kadali. Ang tiyan na ito may gala, ko na siya, gitunga sa right and left, paagi sa pusod, gikan sa kuto-kuto, paingon sa puson. Muna ang right, niya ang left. Karon, nanapoy linya nga nagdagan gikan sa wala, paingon sa tuo, nga paagi sa pusod. So, mo na siya ang muhimo nag-upat ka kwarto sa tiyan. Upat ka kwarto. Unya, ang tawag manggod sa medicine nga quadrant, meaning upat ka kwarto. Quadrant. So, sa imong gusok, sa right, ilalom sa imong gusok sa right, mo na ang right upper quadrant. Ang ubos right lower quadrant. Ang didto po sa wala, ubos sa gusok, sa wala sa gusok, mo nang left upper quadrant. Ang ubos left lower quadrant. Kani manggod nga anatomical division na siyang tawag mo na yung maka-designate, ambot ninyo kung saan ninyo pagbisaya ng designate. Kung asa ang mga organo nga naa sa sulod sa tiyan. Karon ang sa sulod sa left lower quadrant, mora ang large intestine, ang ovary, ang uterus, ug ang inguinal area. O siyempre, katong ureter, left ureter na ako dito, o kanang kaugatan. Pero, sa akong istorya ganyan may gala, dagang kang Dunlop nga ma-misdiagnose kay tungod kay wala man gi-entertain sa doktor nga ang Dunlop maka-produce og left lower quadrant. Mao na dako kay problema. Mao na nga dagang kay pasyente, magbabae o malalaki, mo-complain sa ilang doktor, "Dok, sakit kay kong kili, Dok, sa wala, Dok." Di, ang unang hunaon sa doktor, kung bahay, ovarian cyst, mattress. Kung lalaki, intestine dayon. Kung urologist, bato sa kidney o bato sa pagyanan sa ihi, ureter. Kung kundili, tiguang prostate. Di ba? Kuha ba ninyo may gala? Kana gyud hinoon, kung bago lang mo naminaw sa doktor sa kanginan, wala di na automatic sa inyong utok, pero katong mga banggiitan ng mga pandesal banggiitan ng mga pandesal ni Dr. Kagapi sa doktor sa kanginan, kasabotation na yun kasabot na yun. Nagani ko yung pasyente nga dito sa Malalag, ani sa ko, Dok, di adto kong doktor sa Digos ba, ingon ko nga na ako'y sakit sa left lower quadrant. Si magmata sa doktor. Si apo kay itong pasintihan magala. Si apo po niya, Dok, na ako'y sakit sa left lower quadrant, radiating to my scrotum. Patay. Ingon ng doktor, nag-eskwela ka dong, nag-doktor ka dong. Kabalo ba kaya mo nga si apo kaning doktor sa kanginan, di si apo ka itong pasyente. Mao na lagi magala nga magkamali gyud ang doktor kung di nga i-entertain ang Dunlop kay usually gyud mo complain gyud na ang pasyente nga nay Dunlop nga left lower quadrant. Karon dili na siya ma-diagnose og ultrasound, dili na makita sa x-ray, dili na makita sa CT scan. Unsaon na lang na siya kung di mo examine kamo mga doktor. Unsaon ninyo paghibalong nga nanay Dunlop? Basing namayaba siguro mas medicine. Kay ang pag-examine sa Dunlop dili ka makulat nga modako ang imong itlog. Mulat ka nga modako ang itlog sa usa ka lalaki nga nay Dunlop,
Ay, ulahin na ka, noy. Kung direct inguinal hernia, wa may dako sa itlog. Femoral hernia, wa may itlog ang babae. Ang femoral hernia. Oh, ang indirect, complete inguinal hernia, mo dako ang itlog. Pero kung pa lang ang tinae dito sa buslot sa danlak, makita ba din mo na sa x-ray, sa ultrasound, sa CT scan, MRI, sa CBC, sa urinalysis, why gid? Ha? Kamong wa kay balo, mga doktor nga wa kay balo, sutian ta mo nga the only way to make a diagnosis of indirect inguinal hernia is to quotation. You do a fingering, pinaagi sa itlog, paingon sa external inguinal ring. Kung namayabas mo sa anatomy, wag yun magkabalo-asan ng external inguinal ring. External inguinal ring. The other way of differentiating, mag-in-English ako ang may gala kay lisod kayo. Anyway, ginadirect man ako na akong ginatulo sa mga doktor na naminaw sa ako. The other way of differentiating between direct inguinal hernia and indirect inguinal hernia is by fingering, doing an index examination through the scrotum towards the inguinal area and palpating the direct or internal inguinal ring and external inguinal ring. Patay. Kung wa pa mo kahimo in taon na nanoy, ala, magpatudlo mo sa surgeon. Mao lagi na noy. So, kamong mga tigpaminaw na kung nga dili doktor, kung mo-complain ka na mo left lower quadrant pain, maingon mo sa inyong doktor, maingon mo doktor kagapi sa doktor sa kanginan nga naay posibilidad nga kuan daw, danlak daw ng sakit sa left lower quadrant. Ay kana siya proven yun ako na may gala sa sukat sa pagka-doktor na ako hangtod karon nga nag-opera kog danlak. Sus, halos misdiagnosis ba? Ay ma-UTI na, mabato sa kidney na, gitambala ng pila kabulan, di kaya po mawala. Mahimo na lang sa patong ipang diagnosis ba? Wala ay, layo kayo, danlak na di ay. Kunya kay madugay, di naman ma-advisean nga di na magkarsag bugat. Mo dako ng itlog. May pa yung itlog, kidako pa. Masao naman na ron. Mao lagi na. So, ang left lower quadrant may gala nga pain, daghang kay kag entertain. So, naputol man to akong istorya atong 63 years old nga babae. Ang iyang complaint dito dapit. So, ingon nang klaruha na siya nang. Pag-ingon niya nga magbasa-basa iyang tae, uy, nidagan akong utok sa laing diagnosis may gala ba? Asa man ipaingon ng sakit ni manang Muntanan ko siya, regular bang ka malibang lang, dili in taon dog. Makalibang ko ron, sunod adlaw, di na ko kalibang. Di, 63 years old, una-una ka nga. Uy, kasi na cancer of the colon. Di, divulgation na po ng doktor. Nang, sa bata, pagka nang regular ba yung kang malibang na? Ay, siya, oo. Di, nawala na akong differential diagnosis, may gala nga hair-sprung. Nakadungog na mo hair-sprung may. Wa pagyapon, Mawala gini. Amo bitang plano yun nga, ikuha na mo ni i-taping na mo ning akong mga kuan basa niya i-upload na mo sa YouTube. Maldito mo po ning YouTube may gala kay pag mo lampas na ka sa 720 MB
ibar naman ka, dili naman kadawaton. Maingon dayon nga, your load is too much. Sa batoy pamutang dito, di ka ka-upload sa YouTube. Mamili lagi. Mamili gyud. Ora nga katong sige kong nag-attempt kong upload sa kuan sa YouTube. Maka-discourage kay maputol man. Nga wa di ba koy panahon nung balik-balik. So anyway, katong tigo lang 63 years old. Ang next na kong pangutanan may gala. Mo'y nakakuha sa akong diagnosis ba, pero piting libugar yun ako eh. Masa pa'y gibati ni mo nang wapay labot ang sakit sa kuanang, sa left lower quadrant. Pag ingon yun niya may galang sakit yang kuto-kuto patay. Asa man ipaingon. Pag mo sakit gani ang kuto-kuto may galang, daghan kay sus pila kalibo ng sakit imong entertain ba. Daghan gikas kasing sa atay, sa ulcer, sa stomach, cancer, pati pneumonia, lobar pneumonia, sus. Basta ang doktor nga gahuna-una gyud libogation saan na niya pag-diagnose. Unya kay gapingit naman tiguan ko nang admit gyud ka sa ospital nang kay libog man kay na imong simptomas samot nang gyud tong niingon ang bana nga dok sakit biya kay na yung likod patay naun sa asa man ipaingon. Apil na arthritis, apil na ang kidney stone, naunsa naman tao na. Kapingit man siya, diin ko nga admit lang dito sa ospital lang. Ang problema kay wala may wawarts. Saon man nang wala may wawarts nang. Saon na ningon ko nga regional na lang nang, admit na lang regional lang para ma-diagnose lang yung taon ka. Kabalo biya ko nga iretsada ng laboratory dito. Gikan sa MRI, CT scan, ultrasound, tanan, ibig sabihin nun, ang laboratory mo ipa-diagnose. Ingon sa dili ko dok, bahala na. Ako tiyo, parihara bitaw na. Di ko. Ikaw lagi mo tanaw na ko, kay di man na, isa naman ka. Isa ka hantok. Kung sa hantak ba may gala, isa lang kabirada. Ngayon singgit logis. So, wala. Admit. Pag-admit may gala sa tiguang. Niingon naman dito sa akong assistant nga nawala naman sakit dok. Kitagaan biyan ako hyosin butyl bromide, pangwala sa sakit sa tiyan kay di naman gyud siya mo, di naman naman siya nagluko naman kay sakit na daw kayo. Pag inom na niya tambal nawala man. Ningon nga nawala man sakit akong tiyan dok. Patay. Nitawag ako assistant. Sir, dili naman yung pa-admit sir, nawala naman sakit. Ikaw dukdokon ta kadiya, i-admit na siya. Kay sigurado gyud kang acute abdomen na. Ang meaning sa acute abdomen manigala. Trasyon gina siya gyud. So, kabalo lagi ko kang operahan gyud siya gyud. Pero wa pa ko libogation pagyampo ko asa ko paingon. Di ko kabalog unsay diagnosis gyud niya gyud. Alangan, mabre balik kag tiyan nga wa kay diagnosis. Mag-criss-cross na sa mad na. Naipaingon sa wala, naipaingon sa tuo. Gikan sa ibabaw, sa taas. Amo man ay pirmi niyo makita ng operasyon nga appendicitis di gikan sa kuto-kuto paingon sa puso ang operasyon ang kuan ang hiwa. Mo man kay hiwa man. Di pa man sure sa ilang diagnosis. Sao man di abroihan antibakterian di kita di pa sa anang na kay diagnosis pag ingon mo acute appendicitis dito ra ingon lang kadagos piso ang abri sa tiyan pwede pa makabikini. Alangan dito man sa problema kung gallbladder stone kung di ba ana ang hiwa nimo upat lang katudlo kadako aning ang weed di gamay di kayo nga murag tigbas og kuan nagrementado. So ningon ko sa akong assistant. Ingon ko sa akong assistant nga
Ala CT scan na kay sure jud ko gyud nga either gallbladder stone na siya o kung iba na ay tumor sa iyang colon. Tiyo man ang layo ano gallbladder o colon pagkalayo aba kay left lower quadrant pain god. Nya dugangan sa symptoms nga epigastric pain na sakit sa likod. Di gallbladder asa pa din imong pangingon nya unsa man ako na kung silang duha na unsa na ako na pag-opera be. Naigikan sa kuto-kuto paingos pusot nga napoy hiwa nga gikan sa wala paingos tuo. Patay. Mo na resulta sa dili mong saktong diagnosis. So, CT scan. Pagbalik na ko sa pasyente, basa ko sa CT scan. Ito nang gini nang operasyon yun ta. Di una-una ang tiguang kay ako naman siyang giorient nga posibilidad nga kung magtanggal ko sa iyang kolon, malibang yun sa wala, dili sa ang kilid. Na-accepta naman tigulang kay kabulo mo mahigalan kung mag-istorya ko operasyon. Kuan na siya gikan sa sugod pilay gasto. Pila ka adlaw mupuyo sa balay. Balay sa ospital. Unsay sakit, unsay dili sakit, unsay akong himuon ug asa sila malibang. Ingana na siya ka kompleto gyud bago ko mo opera. Kuan gyud, klaro gyud kayo nga nang. Kani opera ko nimo mga 3 ka oras, 4 ka oras. Alangan kay balo man ko ana pila ko ka oras magtrabaho dito sa sulod. Kung musayo ko di maayo. Sayo maibot. Kung madugay, di kasabot man nga dugang ng bayad sa operating room ba. Klaro gyud. Karon, ingon ko sa iya nga naay posibilidad na nga magtanggal ko sa imong tungol pero di na ko siya masumpay kay wala kay preparasyon unya mubo kay imong protein. Di na ko na siya masumpay imong tinae. So naay posibilidad gyud nga ang imong malibang ka diri sa imong wala. Mo yung akong diagnosis lagi nga colonic cancer, nga gallbladder stone. Saan man ako na pag sumada. So pag CT scan may galan igawas gyud acalculous cholecystitis. Kamu mawa pa mo kadungog ang acalculous cholecystitis. May nga naunsa man ang kabawa na dok. Ang gallbladder may galang nasulanan sa abdo. Maski goy bato, muhubag. Bitaw nang kanang mga batan-o na musinggit ay ubagang manang oy. Ako musuod sa akong utok ba ang gallbladder. Musinggit ka nga batan-o, ubagang nisoy. Ay asa akong utok lang nga tiguang ya doktor ang akong so sa akong utok ang gallbladder stone nga may bato nga muhubag. Ambot ninyo bro mo ginay mo so sa akong utok man makapadungog kanay mga bugoy-bugoy sa kanto. Hubagan nimo miss oy. Kay mo burot man mahubag man ang gallbladder mahigalang way bato. May nga mga wala man na say bato do kanang hubag man na. Ang problema kay mahubag man gyud sagad. Nya ang problema pag yun kay ang sulod sa gallbladder mahigalang nana magkadugay ang gallbladder nga naghubag cholecystitis man tawag na niya. Nya way bato di acalculous. Magkadugay na siya ang nana dito sa sulod ng gallbladder kay muputi naman di naman mo yelo. Papa mo kaguluan ano. May usahay nga pasyente dugay kayo gahig ulo di gyud opera. Ang nana mo puti basta mo puti na gani ng nana may gala. Gamay ng bikil ano buto na ba? Mo di gitawag og hydrops gallbladder. Unya kay ma-miss man na sa ubang doktor. Kay mawala man ang sakit. Mawala gid ang sakit sa iyang iyang gibati wala gid tanan. Pero si kalintura. Pag sunod ang kalintura, yelong mata. Bye-bye. Bye-bye. Di ko mo opera na. Kay gamay ra kang bikil na. Sepsis na naman. Diretso na siya. Pagtanaw ni mo temperature nga, saka, murang nag Mount Everest, murag Mount Apo. Unya ang blood pressure gababa. Nag-cross, naghimog X. X. Sa chart dito sa pasyente. Nag-X na. Nisaka ang temperature, ni baba ang blood pressure. Kung sa'y meaning, anak. Bye-bye.
Tagaan lang 26 24 oras ana ba 24 hours to 36 hours mag-sepsis na ng pasyente. Imong operahan patay. Kung hindi mo operahan patay, asa man ka paingon. Mao na noy. Mao nang mortality kadaghanan sa ospital na ulahi. So, prangka gyud ko istorya sa tigong ba. Unang inigod tinanglan gani kwarta. Ingon siya sa ako nga, kailan may magasto na, dok? Hindi ito mababaan ng 200,000 ba? Kung dito sa broken side. Asa may mas barato, dok? SPMC. Ingon na nga, litsik ang doktora ka, anong abugon ng kuning maglae, no? Ikaw ako gusto mag-opera na ako. Kung kurang, kwarta man ito private na. Wala dyan ko nitingog may nga na dito'y hospital na ako nga barato kayo. Langan patong-patong na ako operasyon dito sa Piñaplata sa Samal nya dugangan pag yun ako. Nya daghan kay kog schedule dito may galaw nga di na ako mahuman. Sa kadaghan. Wala. Ingon siya, dok, wala may kwarta taon, dok. Ang saon na mo. Dalaan lang yung Piñaplata sa district hospital sa Samal kay in town. Kadako 1/3 sa gastos dito sa hospital dito sa Piñaplata sa Brooklyn siya dito 1/4 lang taon. Mao lagi na. Ang moral of the story sa akong istorya karon butaga may gala. Tarungan na inyong symptoms ba? Number 1. Number 2, ianay. Aron dili pun maglibogation imong doktor. Libog ganing espesyalista kanang pagdi. Libog gani ko. Sila pakha. Kuya kaya. Sunod mag-isot maguna-una og gastos imong doktor. Ayaw nga opera niya. Wa day kabuga. Pag humang-opera pati purol prinda na. Ikaapat. Kung wala dyan mo ikabuga, ayaw mong pamugos nga diha mong magpa-opera sa private hospital. Ayaw yung taon kay sus in taon kaluoy po ninyo nga pag mag-opera nahurot na inyong kwarta. Unsa pa mo dahil nga post-operative management, antibiotic, mga unsa pa ba na himuon, wala mo igasto. Nasa may tabo sa complication kung di na kompleto na inyong kwarta nga gahin para diha sa pag-opera, pagtambal nimo. Ikalima, ambot sa inyo para sa ako gyud mag-sure gyud mo gyud sa inyong doktor. Kung dili wala gani mo'y trust, gamay ra kay inyong faith sa inyong doktor, ayaw mo pa-opera sa iya. Pila kalibo ng surgeons, pila kalibo ng doktor, kadaghang doktor adto dito. Okay, kung naay gamay nga sabay doubt gamay nga doubt may gala ba, ayaw mo adto sa iya. Gamay lang baskig unsa ka tuldok lang imong doubt sa imong doktor adto laing doktor. Kinalang kumbensado gyud mo gyud mahingala kay sa moabot ang komplikasyon salig gyud mo sa iya ba kay siya ra gyud kay balog unsa iyang gibuhat dito sulod sa tiyan, wala lain. Siya ra gyud. Wala nay hinanawan ng ubang doktor nga motan-aw sa second humana opera. Absolutely. Kay kabalo na siya unsay gibuhat niya dito, unsay makomplikasyon, unsay mahitabo sa imo pag mag-opera. Mao na siya, isa na siya sa mga importanteng ibaw-an ninyo may si Dr. Kagabi ini sa Doktor sa Kahanginan.